90% nang nahibalik ang gidaghanon sa mga pasahero sa domestic arrival o departures sa Mactan Cebu International Airport nining buwan sa Disyembre, itandi sa tuig 2019 ngawa pa ang pandemya. Samtang 30% pa nga nahibalik ang gidaghanon sa mga pasahero sa mga international flights. Ano ang report? Sa pagsulod sa ikatulong simana sa Disyembre, mo-average na og 25,000 matag adlaw ang mga pasahero sa domestic ug international flights sa Mactan Cebu International Airport. Gilaumang moabot pa kini sa 30,000 matag adlaw ning katapusang simana sa Disyembre. Sa wala pa ang pandemya, mi-average og tag 36,000 ngadto sa tag 38,000 matag adlaw ang mga pasahero sa domestic ug international flights sa maong tugpahanan. Ang pamilyang Ridido nga taga Laguna miuli sa Sugbo niadtong Disyembre 18 aron magsaulog og Pasko uban sa ilang mga kabanay sa Aluginsan. Karong adlaw, mibiyahe na usab sila paingon sa kauluhan aron sa Batangas na usab magsaulog og bagong tuig, kauban ang mga kabanay habig sa asawa. Really a good stay, although it was raining in the town of my husband, but definitely we spend a lot of time together, and we've been here since we last visit here is 2018, so we see to it na nagpuntabi dito. Matod sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga gilauman nilang hingpit ng mabalik sa 100% ang gidaghanon sa mga pasahero sa mga domestic flights itandi sa wala pa ang pandemya sa pagsulod sa buwan sa Enero nunot sa Sinulog Festival. Ang labi pa karon nga ang sinulog mo balik na face to face, so nag-expect food me ang katong mga balikbayans nato, ang katong mga OFWs, kay namang dito sa una nga manguliay nga mga OFWs para sa sinulog. So mo na siya gi-expect yun na mga ma-increase siya, especially with pagsulod sa bagong tuig. Samtang gilaumang mabalik na usab sa 50% ang gidaghanon sa mga pasahero sa mga international flights sa first quarter sa tuig 2023 kay mas daghan ng mga nasod ang mipaluag sa ilang restrictions sama sa China. China is also one of our biggest markets. Hopefully, mubalik na po ang mga direct flights from China. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.